Ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga magbantay gayud kita sa kanunay sa atong pagkinabuhi din sa kalibutan ug magampo gayud kita sa tanang panahon. Tungod kay ang mga Kristohanon, ang mga tinuod nga Kristyan, ang mga tao nga nidawat ug nagtuo nga matinud-anon ngadto sa Ginoo, dili gayud kana exempted sa tanan nga mga pagsulay dinhi sa kalibutan. Dili siya exempted sa mga problema dinhi sa kalibutan. Samtang buhi pa kita, maka-experience gayud kitang tanan o mga problema. Lahi-lahi nga mga problema, naay mga bugat nga mga problema, naay mga sayon nga mga problema, lahi-lahi ang moabot sa matag usa kanato. True Christian or dili Christian, makasinati gayud og mga problema. Dili exempted nga nag-alagad ka sa Ginoo, matinud-anon ka nga nag-alagad sa Ginoo, exempted na ka sa mga problema. Dili mga igsoon, kitang tanan maka-experience, makasinati gayud ni ana. Maong ingon ang pulong sa Dios nga magbantay kita sa tanang panahon ug magampo kita kanunay sa Ginoo. Tungod kay ang demonyo mangita gayud nagpaagi aron gub-on ang imong relasyon ngadto sa Ginoo. Gub-on ang imong maayo nga relasyon, ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Maong ingon siya sa iyang pulong sa Lucas 21 bersikulo 36. Busa pagbantay o pagampo gayud kamo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo og makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Mao kana ang pahinumdom sa Ginoo sa matag usa kanato igsoon nga dili nato wad-on ang atong matinud-anon nga pagampo ngadto kaniya, matinud-anon nga pagsalig ngadto kaniya. Magbantay kita sa tanang panahon, atong paharion ang Dios sa atong mga kinabuhi aron makabarog kita nga lig-on ug dili matarog ug ma-overcome nato ang tanan nga mahitabo sa atong kinabuhi. Tungod kay naa may Ginoo nga maglig-on kanato, ang atuwa igsoon is pagampo ngadto kaniya sa kanunay. Ug bisag unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi, dili gayud kita maunsa, makabarog gayud kita, maka-overcome gayud kita. Tungod kay naay Dios nga mutabang maglig-on kanato sa tanang panahon. God bless sa tanan.